Gibasura sa Korte Suprema ang motion ni Senador Ronald Bato Dela Rosa alang sa temporary restraining order o status quo anti-order aron pugngan nga ipatuman ng ICC warrant of arrest. Sa botong 9-5-1, gibasura atol sa gipahigayong special session sa Supreme Court en banc kaganinang buntag ang Hangyo nga mahatagan og TRO og status quo anti-order nga gisumite sa senador. Sa mga petisyon ni Senador De La Rosa, nangayo siya og TRO o status quo anti-order aron pugnan ang DILG, DFA, DOJ, PNP, NBI, Bureau of Immigration, AFP o CIDG sa pagdakop kaniya ug sa International Criminal Court base sa bisan unsa nga warrant of arrest gikan sa ICC, red notice og diffusion nga gikan sa Interpol o bisan unsang langyaw nga hudisyal o quasi-judicial nga instrumento nga walay warrant nga naggikan sa korte sa Pilipinas. Apan giklaro sa SC nga ang interim relief lang ang ilang nadesisyonan, resolbahon pa ang main issue nga gipasangat sa matag partido sa ilang pleadings ug motion sa main nga kaso. Gipangayoan pa og komento ang kampo ni Senador Bato labot niini.